Ay na. Uy, bakay. Bakay. Sige. Uy, bakay. Ay na, apaw. Natamang kuri-kuriya ti ubra mo. Awang pa'y tibang mangag mo ti aglaw-law mo. Data kabubuyan ti kuri-kuri-kuriyan. Ay na, apaw. Kaya pa gamin nga pakpakian naman. Kung baka pakpakian Ay naman. na, naadik ka ditan bakay. Ay na, apaw. Pa'y tibaw obramon kabubuyan. Kadaytang nga kuri-kuriya bakay. Ano nga kayo umapal ka, makibuya ka laptan. Ay nahala nga umapal bakay. Ay, aguray man. Dati paramid ko mamagkanyang bakay. Tapno, adama mo ti siya bali nga maobram. Nyaman natan, kalukwan man alam mo kan ko eh. Haan nga kalukwan bakay. Adalang ti pa obrak kanyam ta nakita kya ron tatay. Kwa nakakaaliw bakit. Kin talaga nga matisting iti kinalaing mo bakay. Sigurado ka nga kalukwan data. Haan bakit nga kalukwan. Kalukwan lang, gutbag ata. Haan nga kalukwan bakit. Ibagam iti father iti mamin siya nga pulong nga ulit. When father, ibagam ti father iti mamin siya nga pulong nga ulit bakit. Kasi lang kalukwan man ata ka. Haan nga kalukwan bakit dito'y nga matistingan ti kinalaing mo bakit. Di ba kunam siya ti kalalaingan ti iskwilaan nyo iday. Dito'y nga matistingin bakit ti kinalaing mo. Ibagam ti father ti mamin siya nga pulong nga ulit. Basic lang. Sige Father. Nya mo day Father. tapos lahang ka mo nang nangan Father. ti manunga pinanganan bakit. Pagkasamot father kasi ay kapag guys ay naapo mo mamin siya nga pulong nga father na pag guys bakit. Basta nga sigurado kalukwan Uy na. Garod. Father. Anya iti English iti payak. Feather. Ay na. Basic. Apaw. Very, very easy. Hindi pa gayam amuti English na. Feather. Ay. Ay, apo, ata lang ti pang disturbuam kanya kung ta feather. Nagkapsot ka mo gayam bakit. Ay nakas madi ka nga nagis-eskwela. Ti English iti payak bakit. Wings. Wings. Feather Wings bakitan mo nga ipapilay. Kasi ano ko mga naging wings. Payak. Wings. Chicken wings. Ay, wan gayam na. Apaw. Agboy-boy ak gamin ko. Ay naapo bakit awang mo gayam. Adi lang. Lano na laing ka. Adi lang tinang disturbuam kanya ang agboy-boy. Distingek lang garanti kinalaing mo. Si kama mo tatangarod. Oh. Sigurado mat ang among dati Sige. Anya tataya. Ibagam mo ti mamin sa nga pulo nga shock. Shock. As in shock. Shock. Mamin sa nga pulaw. Very simple mo. Shock. Sino nga rin taglaba? Shock. It was at this moment that he knew he fucked up. Sika ako nam. Sikan taglaba. Awan din na baw yan.